Hinigugma ko mga igsoon ni Hesukristo, katauhan sa Dios, kitang tanan nga nanimba, nagpasalamat o nagadayeg sa Dios sa tanang kabulahanan nga inggihatag kanato nining laing simana sa atong kinabuhi, kaninyong tanan maayong buntag. Karon gitawag og World Day of Grandparents and the Elderly. Adlaw sa mga apuhan ug sa mga tiguang. Pakpakan nato ang tanang tiguang nga naa dinhi karon, no? Mga lolo ug lola ug tanan nga gasangkiig ug wa magsangkiig, no? Gituyo ni Santo Papa kay kita mag-celebrate man tag Father's Day, mag-celebrate po tag Mother's Day, napoy Lover's Day o Valentine's Day. Nakalimtan kuno ang grandparents ug elderly. Kay matod pa ni Pope Francis, matagpanahon day kuno nga mutanaw kag tiguang, mapahinumduman ta sa mga tawo nga nagmadaugon, batok sa mga hagit dining kinabuhi. Kay sila padong na pauli, kita padong padidto. O na may mga tiguang ani, no? Tanawan ninyo sila. Pangutan agiunsan nila pagdaog ang mga kalisdanan sa kinabuhi nga nakaabot sila nining puntuha nga buhi og askil pa. Mga hagit na to karon kay Grandparents Day og Elderly Day man, panggaan yung mga tiguang. No, labi na kamo nga naapay mga ginikanan og naapay mga apuhan. Adyaw ni jog awaya ng mga tiguang. Adyaw itukmod. Adyaw pakanag panos. Adyaw pagtumarag tablitas nga expired. Palitig mahalon nga gatas. Labi na kamo nga mga tubig-tubigan, inyong mga ginikanan, maka-afford mo, palitig mahalong gatas. Aron di mo liko ng abaga. Palitig insure, palitig lucerna. Ang uban po kay beer-brand naman na tagidoon, tinaw pa dyan inigtunaw, no? Pwede pa ka mang manamin anang baso o Nescafe kay gidaginot ang usa ka putos nga beer-brand. Sukli ang ilang kahago, panahon nga ng eskwela pata, panahon nga hintake patag board exam, panahon nga ang atong ginikanan mo'y kadadag kahoy o buwad sa atong sakanan, aron ipakaon sa ilang mga anak nga estudyante. Obligasyon na nato og labaw sa tanan alimahi ang mga tiguang. Pagkasapot man sa paning tiguang usahay labi ni kay angon na magsige bitaw pangutanag sa imongan unsa anak ka, no? Itos imong pailob pero obligasyon na nato. Nay uban bitaw magsigig at magtiguang sigig tunag gatas, sigig tunag insure, sige pog bagutbot. Pag nanay anus amago ka mamatay dyan mo na kay classmate, no? Si kuan to ana imong kabat sa sentral, ikaw na dyan nahibilin, dugaya, go ka mulakaw, no? Pero sige pag tunag gatas ka ipainom, aron malagsik. No? Karon adlaw sa mga tiguang, lipaya ng mga tiguhang. Pakan aghumba nga lata sa din o pista, no? Aron malipay po sila. Simple ra kalipay ng mga tiguang. Imura ng tagdon. Gamay ra go nagkaon. Pila ba'y kaog tiguang? Muna nagkaog, usang pot, mabusog na. Pero ang tiguang, kabantay mo, dali na mangluod. Kabantay mo, mga batanon, no? Kini ato mga tiguang, dali na mangluod. O iawahi gani nag-agda, di na namukaon. Magbukot na bisag udtong tutok, no? Pero naan nila ang tinuod nga pagmahal sa usa ka ginikanan. Sa Ebanghelyo karon, makadasig ning Ebanghelyo karon. Kaya gitagaan taghigayunan sa Ginoo nga makakita sa kabililhon sa pagampo. Ingon na Ginoong Hesus, pangayo aron mo hatagan. Pangita aron kamo makakaplag. Panuktok mo aron ablihan. Ngano man kaha nga kini man ang gipahinumdom nato sa Ebanghelyo karon nga naghulagway sa kabililhon sa atong pagampo. Timan nga sa atong kinabuhi lahi ang
pagpangaji, lahi po ng pagampo. Daghang mga tao nga maadyo mangaji, pero di ka mao magampo. Daghan po mga tao nga mainampuon, bisag di ka mao kaadyo mangaji. Ini ang dinhi sa Ebanghelyo karon kay pagampo may giingon. Kanang pangaji, usara na ka matang sa pagampo. Mahimo mga magampo ka nga di ka kamao sa mga pangajion. Pero piskay o kamao ka mangaji, unya pun-an nimo pagampo. Kay pagampo man ang labing importante. Una, pangayo aron kahatagan. Ngano man nga kinahanglan pamantang mangadyo, nga sa laing bahin sa Ebanghelyo, ingon Maginoong Hesukristo nga kahibaw na ang Ginoo say atong kinahanglan, ngano mangadyo pamanta. Kinahanglan tang mangayo aron makabati kita sa atong panginahanglan ug makabati kita sa kamanggihatagon sa Ginoo. Amen. Kami sa unas gamay pa ko, ang ganahan jud namo nga buhaton kana mangadyo mi og tuba nga bagong dawat sa among tatay. Tamis ng tuba nga bagong dawat, labi na jud nang wa patunggi. Ibaho ko na magluto sa una. Na di man ihatag sa among tatay kay ihatod mabuhat itong tindahan kay pamugas lagi. Diha jud ko nakakita nga kining tuba di ay bisag lami ako hinginom magog tuba, pero kanang gikan jud sa kuan, gikan pa jud sanggutan. So sa daghanan ding mananap. Hugaw mi siguro ning tuba pero lami man. Di kas pag-abri ni tatay sa sugong kanang sawod bitaw sa dao. Sos kinadaghanan dihay tabili, dihay tambusanon, dihay ok-ok nga puti, dihay aninipot, dihay minyat nga gamay, dihay bujog, dihay ligwan, dihay tipaw-o. Sus kinumao ni atong imnon. Mo din na usahin ng tuba, kisong-kisog, ihi na tila nagtapusanon. No? Pero umao man na, lami manggihapon. Muna yung buhaton sa una ka na mananggot among tatay, pinigulip, pangadyoon na mo ng tuba. Kami rin po mga igsoon. Manghilak mi kay di mi pangtagaan. Kay ihatod og tindahan kay giutang na budhaan para konsumo. Kita mang tanan, mangadyo. Kitang tanan, mangadyo. Pero sa atong pagpangayo, mabati na to. Umangayo na kas Ginoo, mabati na to nga na ay Ginoo ding muhatag nako. Munguni buti pasabot ingon na Ginoo, pangadyo mo aron mo hatagan. Kay diha sa atong pagpangadyo, mabati na to nga naaday anda mo hatag nato. Kita sa una gagmay pa ta ni mga tiguang ani, kanang kadyo pangadyoon gani na to na sa una. Hayahay na gud ta karon kay nanamo tay mga oven, mga stove, mga unsa pa mga burner. Sa una pangadyoon nimo nang agipo gikan sa imong silingan. Magyaw-yaw pa na silingan kay kahas o kahoy, kay kada tinglungag mangadyo tag agipo. Pero inig pangadyo nimo agipo malipay ka kay nakakadyo ka. Ingana na mangayo. Mga pangayo sa Ginoo. Pero sa atong pagpangayo, pangadyoa ang mga butang nga sibo o angay sa iyang kabubuton. Namang po'y uban mangadyo nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Kaya na mangadyo ka nga kabahungon na imong silingan kay paspasing asenso kisa mang Ginooha mo hatag anag grasya nga Ginoo mamatay pangunta na iyang anak. Di man maayo ang imong gipangayo. Mangadyo kinta ka, mangangayo ka sa Ginoo nga mahimo kang Miss Bohol or Miss Universe. Ina di po ikasuroy imong naong. Unsaon pa man bisag unsaon imo pangadyo sa altar. Unsaon ko pagka Miss Universe, di ikasuroy ang imong daguay. Dili mo sibo sa kabubuton sa Ginoo. Mangayo ka sa Ginoo nga mahimo kang general. Ano makakita kag pistola, mukutang na ka. Unsaon man na nimo. Kinahanglan atong pangayoon sibo sa kabubuton sa Ginoo. Mangayo ka sa Ginoo anak, ano imong gipangasawa 90 anyos na, gakango-kango na. Bisan pagkapila kakaog bakasi ana, jamon na jud na. Ikaduha, ingon ang Ginoo pangita. Pangita kay makakita ra lagi ka.
Di ba maumo po na itong kasinatian sa kinabuhi? Ug atong tanawon kamo mga idadidara na dinhi sukad bag umong minyo hangtod karon nga nahilo na og natigayon mo sa inyong pagpuyo, kapila mo mangita kadaghan. Daghan ang atong mga gipangita. Nangita mog trabaho sa bag-o pa mong minjo. Nangita mog kapuy-an kay di ninyo ikasinabot inyong mga ugangan. Nangita mo og maayo nga kinabuhi nga diin kamo mahilo na og matigayon. Pagpanganak sa inyong asawa, nangita mog mananabang, nangita mog midwife, nangita taghakop, nangita tagtambaw sa atong sakit sa puson, nangita tagtambaw sa atong busaw ug uban pa. Sige matagpangita aning kinabuhian. Pero kahibaw mo sa kamulo na itong pangita, makakita ba sa ta? Kabantay mo, ana? Makakita ka. Kana maglisod kag pamugas, maabot ng panahon nga makakita kag bugas. Nabito sa amo, kinalisuran sa unan nangitag bugas, di sige pamaylo, jamo, wa na mo pabaylo. Pagkamatay sa isang ugangan, kinadaghan ng bugas. Kay 5 man kadajong ang giapilan. Sos, di ko na maapas o kaon, no? Yung diarag, hong gipangita, no? Pero gibayluan pag kinabuhi, no? Kadaghamang tipase, ay 5 ko kadajong ang giapilan. Makakita, ta, basta kay mangita. Mo pangita, gyud. Kabi sa gamay pa mi, sige mig pangita, kay magamaay mamig basket. Di ma mahimos ang tikirag di kakamao magamag basket sa among panahon. Inig Domingo, ibalik sa ang basket. Inig Lunes, johot so kag soap. Dipindi o kung sa'y order nga basket. Among pangitaon kaniadto una, bongbong kanang kawazang gagmay. Sunod, nito. Unya sunod, mga huwag kanang karaang away bitang wild. Sagisi, bagon, salimpokot, ginit, sigid, ug uban pa, kinahaguan. Pamaakon ko kag lapinig. Pamaakon kag tambabuan kana magkumbitay bitaw ka manguhag bagon. Sus kinaluoy makautot ko kag bumira anang kana bitong bagon nga agtumoy imong tatay mo ihog biraha wa ka kahibaw sa asisa kay soap ka adto. Pero makakita ka. Ngano man nangita man ka. Mo ni giingon sa Ginoong Hesus karon. Kato mga tao nga di mangita, jamo joy makitaan. Jamo joy makitaan. So kamo din isip pagdasig sa Ebanghelyo karon, padayon sa pagpangita. Kay ang Ginoo mutultol nato sa atong gipangita. Ginoo ko mismo ingon karon pangita aron ka makakaplag. Kamo nga pa'y trabaho, pangitag trabaho, makakita ra lagi mo. Kamo nga pa makakitag uyab, dagag ulitaw, pangita, makakita ra lagi mo. Itugot sa Ginoo. Kamo mga biyuda nga kaminjoon, pangita, tigom og purok, imo makakita mog biyudo, nga tagay tubang kisom. Makita ra lagi mo. Kay ingon mag-Ginoo pangita. Ikatulo, ingon ang Ginoo og tuktok. Tuktok aron ablihan. Unsa may buti pasabot sa pagpanuktok, kabantay mo og manuktok ganita. Buti pasabot nga gahangyo tang ablihan. Piligro mamugos kag sod, labi nagdi na imong bay. Gawas og ikaw tag isa nang baya, unya hubog ka manuktok kasi mga asawa kay murag iso ka, ablihi ko. Pero di imong bay, mahimo ba ding magingon anak ka, makiha man ka anak harassment, makiha man ka anak nang hagis o nangitag gubot. Pero tarong kang tao, di jo ka manglungkab. Di so ka manglungkab. Nga naman, kahibaw ka nga ang imong pagtuktok, tinarong imong tuyo. Ingon na Ginoo, panuktok. Buti pasabot nga mudangup kita sabay sa Ginoo. Sa atong kinabuhi baya, ang pagpangita, pagpangayo, o pagpanuktok, tipik o kabahin sa atong pagpuyo sa kalibutan. O gipasaligan ta sa Ginoo karon nga tanan natong pagampo iyag yung ihatag. Pero ihatag niya sa iyang kaugalingong panahon. Di man ta makabuot og ano sa ihatag sa Ginoo. Pero ingon na Ginoo, bisan nga nitong daotang mga tao nga mga jog isda ilang anak, mohatag ba day mughas.
Di. Mga jog itlog, inyong anak, bisa pag-unsa mo kadautan, muhatag ba day mog tanga? Di. Samot na Ginoo. Samot na Ginoo. Pero maulagi na, kinahanglan nato ang igo nga pailob. Kay daghang mga panahon nga mauni atong giampo, adugay pag yun ang ihatag sa Ginoo. Usahay gani ang bunga sa atong pag-ampo, tuan na sa atong mga anak. Di na ta kapahimos sa bunga sa atong inampuan. Ang ato ng kaliwatan mo'y nagapahimos. Pero bisan pa man ni ana, ayaw kadiskurahi sa pag-ampo. Labi ito to'y bata, niya sugo sa ilang nanay, pamaligjag maruyang saging, kay klase na, hapit na ba'y klase po. Unsa jamom sila kwarta, ingon ang ilang nanay, pag ibaligsa ning maruyang saging nak, kay karong Lunes na kay baon, Sabado man to. Baligjag anak og maruyang saging, tibuok silingan, tibuok sityo, gibaligjag maruyang saging. Ang nahitabo, gadago sa kadakong basket nga maruya ang bata, giutang puntanan sa silingan. Kaya kini silingan, baligjaan, bita utangon, man na. Hinguli ang bata, gadangoy-hingoy. Nay, wadya mo'y halin ang maruya. Iyon nagnanay, sige lang nak, pailop lang, kay wa ka bayri sa tong silingan, Ginoo mo'y mobayad na to. Bayran lagi kas Ginoo. Pagkauma na nimba sila sa simbahan, sa balilihan, na atubangan, luhod ang nanay, wapag sige pa magbagting, luhod ang nanay, di atubangan sa Santo Cristo. Unya, ingon ang nanay, Ginoo in taon, tabangi ito mga anak, at so sila pasagdi, tagaig maayong kinabuhi, tagaig silang maayong kaugmaon. Kahinumdum magbata nga utangan ag Ginoo. Kita magbata sa Santo Cristo ga ingon ana, ingon ag bata, nay tan-awag utangan gadungo oroy, no. Gadungo kuno sa Santo Cristo kay utangan, no. Taga mga panahon nga di ihatag ang atong pag-ampo, pero tagaan po tas Ginoo og lain. Og dihang dapita ta malipay. Padayon sa pagpangita, padayon sa pagpanuktok, o padayon sa pagpangayo. Kaya ang Ginoo andam kanunay mohatag sa unsay maayo ug unsay gikinahanglan natong tanan. Daigo nato ang Dios ug ato siyang hatagan sa masipang pagpag.